Bohol ug tanang mga bulanon sa tibuok kalibutan kini ang Bohol ITV. Gibuksan karong adlaw ang unang Bohol People's Day sa May alas 8 kaganihang buntag Pebrero 24 ning kasamtangang tuig dinhi sa silong sa Hawanan sa Kapitolyo. Uban kang Governor Arthur C. Yap ang katawhan sa matag bukas sa semana sa Kapitolyo pinaagi sa People's Day kada Lunes. Muatubang ang gobernador sa mga bulanon gikan sa nagtiniil o gikubalang nga lapalapa ngadto sa Dikotse og nagsapatos ug Bulawan. Kauban niini ang mga opisina gikan sa PHRMDO, PHO, LGA, PDRRMO, OPSWD, EdCenter, PYDO, o PLO nga maghatag og mga serbisyo og ayuda sa mga katawhan sa Bohol. Pinaagi usab kini ni Governor Arthur C. Yap sa pagpabati sa tanan nga ang Kapitolyo usa-usab ka panimalay sa mga bulanon. Nagpamatuod kini nga ang gobyerno kauban nato sa tanang lakang sa kinabuhi. Ako din si Kapitan Nicolas Ramos sa Barangay San Roque, Mabini, Bohol. Niya kami sa New Capitol Building para sa katuyuan sa atong barangay. Kami kauban mga barangay council sa atong barangay sa San Roque. Niya akong nakita nga bisan og tuod ako ray kapitan nga sa 22 barangay sa San Roque nga wala mo suporta sa atong gobernador atong nakaraang eleksyon, pero nakita nako nga sincere si gobernador gitabangan ang atong barangay nga ihatagan tag pundo para sa atong gipangandoy nga water supply sa atong barangay. Niya ako sa atubangan sa New Capitol kay ila kong gi-interview kung unsay akong among kasabutan ni gobernador. Siya gyud niingon nga wala sa iya ang politika tungod kay niduol mi diri nang kamot nga kaayuhan sa to barangay. So iya ming giatubang umaayo, gitagad ming maayo unya gipangakuan gyud mi nga nagyud sa itabang sa atong barangay sa San Roque. So mapasalamaton sa ngalan sa katawhan sa atong barangay sa San Roque, Mabini, Bohol, si Kapitan Nicolas Ramos. Mapasalamaton sa provincial government sa ilang pagabiyabi o pagtagad kanamo. Tagasalamat.